Confirmation of vows. Follow after me. Mauna ka, Bernard. Ako ba si Bernard? Gidawat kanimo, Florida. Na akong ipakasla na asawa. Kung manumpa ako, nagikan karong adlaw, hangtod sa hangtod, sa kaayo, sa kadaot, sa kadatong, sa kalisod, sa kasakit, sa kalikay. Ang kamatayon lang, ang ulang talaga. Ako si Florida. Idawat kanimo, Bernard. Na akong ipakasla na bata. Nalumpa ako, epikan karong adlaw, hangtod sa hangtod, sa kaayo, sa kadaot, sa kadato, sa kalisod, sa kasakit, o sa kalipay. Ang kamatayon lang, ang ulag ka namin. By the authority of the Republic of the Philippines as the acting presiding judge of the Municipal Trial Court in City Splash, Davao City, I now pronounce you Bernard and Florida Sanchez, husband and wife.